Tama pre. Okay lang butang pre. Asa. Ako pamina, pre. Baot ako malibog na. Hindi kaya ako papangig, bang goods kayo ba? Diin si katong butanga, pre ka. Ako tong kuwan pre sa ako tong source pre niya pre kay lamis kay ang kwarta ni pre tutong ba. Tus kalibo ba. Ano pre? Doon kay adlaw panan-araw ko pre. Para makapaluap ka, pre ba? Na ako'y tiknik, pre. Saan? Tatong gawi ba? Ang problema na rin pre kay basin pangitaon tatong pre tutong ba. Kanang akaturo ba to siyang binuangan pre niya. Di magkaangay mahadlo ka, pre, kay katuro mo sa tuhana, pre. Sirs, imo rin chikin-chikin na gamay mo kuwit mo na yun. Ang problema pre kung paninglong ta siya sa kalibo. Wala tay katag kay hurot na tong kaon ba. Ay, kasi ni mga kanay. Katulog yung tao, pre. Imo na sisaaran man. Yes, ano mo Sala yun? bangin nato pre. Relax ta gamay. Inom tag ka ng Red Horse kay lami kay Masaka, masaka. Dala na. lami kay giti ang kainit ba lami kay pamati lawas pre. Im na ni Red Horse ba. Kanang bugnaw ba. Sinunod ang kung kamot-tulog. Mapugnan ba? Sana pre ato tawnahan. Ni away pre. What? Yasa nila eh. Gago. Totoo pre. Ay iskuido. Iskuido tani. Relax na ba? Pre. Tayo. Nambling mo, pre. Sa mo gikan. Pati mo ninyo. Dili yasa ni mo. Itamling. Ang tamling balitok. Nak yata. Saan tamaan Nag-atang ng apon, pre, nga. Asin lagi to, pre. Pasensya kay Ano yung sa kalibo, pre? Balik ko nyo, pre. pre ali mo na to pre kanang wa may kwarta pa niya. Wa na mo katul kay mong upi ba kay wa may kapaluwa pa ba. Sige ka mo o, pre. Yasa ninyo, eh. Basta gigiling ko ninyo bayaran, pre. Mamatay kita ni ba? Kapatay kita ni ba? Kalma na pre kanang mangita mi pagi pre nga. May listan ka na mo sa kanang sa kalibo pre kay kami ko na to pre padung nang gumitog pa to pre nya wa may kapaluwa pa ba mo to gidaog na may kwarta pre. Pasensya lang kay pre kay. Karon pre mangita pagi pre nga may listan ka na pre pasaglit lang mao uba to. Tanay, sintanay. Pariya beta nga mo bisyosan. Internet, klaro ko ninyo, hap. Gusto niya ko nga. Kuan ba? Buwak para ba ko ninyo? Kauli niya. Relax. Kamera ba kayo? Ani lang pre kanang listan ka na pre nga. Buhat alam mi pre kay doon ang bagong source ron pre nga codes kay hang butang pre. Nga. Oh, ang ihang butang pre 24/7 ang amats pre. 24/7. 24/7. Kana may akong ipangita, pre. Magsigay ang mata sa kasimana. Oh. Nya, buhat alam mi pre. Klaruhan nyo, pre. Oh, Basta gigilin mo magklaro na ko. Bisig, angan ako ninyo. mga may pasensya pre atong pre. Relax. Wata ba, pre? Gusto mo nga, kanin mo lang iyong itlog, ha? Dili pre. Mga may pasensya no pre nga giasinan ka na mo atong miaging kuan pre kay mura mo sa kinununan-unaw. Sige pre, wata mi pre ha. Tara pre. Kay Basta di mo magtarok. Kamu may akong tuwaon lagi. Kamuta, pre. Yasa nyo, kana noon. Dati rin 27 sibir, ha? Guta ko ng damaa ko. Abot nyo rin, pre. Angan nga ko nyo, kanang itlog nyo mo akong kanon ba? Yasa nyo, ha? Buwas tama ba? Saan mo kami pre nga? Ramingin mo na pre. May tao pamagi pre nga. Makabayad ato. Kay umunti kwarta ni pre. Wata ko din eh. Wata ko din kay amuan naman ng balay di asunahan. Sige. Wata ko din kay doon ako yung unahan nga pamagi nga makabayad ato pre to kay. Tay bad trip po kay. Nami ang amat ba. Nagumba akong nunak ipuningil ta. Wata ko na pre. Dito kantos buwan na ni kaya sa tuwan na eh. At wata ko na. Dito dali dito ibibay na yung gib. Ita ni wish. Tatuan na badsat, tatuan na. Ningil mo nun. Naan niya daan niya. Priya naman kami mga bisyo. Di mo na sabto niya daan ang mga moves ba? Pre! Maghimog yung amats. Pre! Dali nga yung balik ko. Siyempre, ang balay naman ako rin. Saan mo eh? Mauna akong mahunaan pre. Magay pre ba? Sao mo na, pre? Karani pre. Parang kabayad ta ba? Sige. Kamuntay kwarta kapalit. Dosa may kwarta pre. Yata yan eh. Utang gina kong Adim naman nun. mao gani 2 pesos ang kwarta pre nya. May tindahan silingan ako giutar ako 3 pesos tag 5 naman pre. Kasi mo rin iputin niya. Saan na ini? Karana. Mao na tibayad. Manam to asin eh. Bitsinan na sa nato. Yata niya. Kena na. Kasi tama na muwang tagkamuwang sige. Sa iyang tama ani pre, sa iyang tama magkikirig siya sa tama pre. Yari pre. Ato ni silyuhan pre. Silyuhi, kaya saan eh. Tarong akit. Para di nyo mailhan mga kuan ba? Pitsin ba? Tarong na. Kupti na. Tarong kupti.
Ha? Idrip-drip. Ah, pikas. Pikas. Pati. Hapsarog mo kay lap yan eh. Katungi gamay. Yes, yes, yes. Ato na ni sa ripakon. Pati. Usa na pre. Oras na nagkuhan ba? Di mo sa kailan eh. Kay Pino man. Hindi na siya makingon nga. Radya na Hindi siya makingon nga. Asin kay Pino naman kaya na. rin. Hindi na putno na tali. Tara, kita. Asan mo? Parigan niya na awas. Dugay mo ni sila noon. Kay kita tablang. May kayo na balik. Di mo ganyan. Kaya ko din kayasan. Niya pa rin. Pero, goods ka na pre. Goods kayo. Di ka ni asin. Dili na. Tanawa ko Asin nga asin. Sabi asin nga Pino kay Grano. Sangi. Sabi nga tao kay. Mao din yung 24/7 day. Oh, 24/7 pre. Goods ka na pre. Ang amas Na, na dili na fast burn. Kaya na fast burn. Ang tao kay. Mas nindot pre. Sige. Ya, kwetsa ta. Kwetsa ta ha. Oh. Okay kayo. Salamat kayo ninyo. Sige. Balik ka itong magkakumpare anak. Oh, eh. Kaya, so ka na asam niyo Ah, ka. apa? Papila mi. Ayaw. Ako ara ni. 1,000 di asan niya. Asan. Dahil mo kini wala makabuk ng 1,000. Yung susulo mo na yung tama. Sana man taon man. Sana, Good naman mo ako na si Tira kay papataas ko ba? Ah, sige. Ha? Wala ko niya. Oh, eh. Sulog niya pa yung bitsin. Hindi pinindot ni siya pero siya mo itong tripan ron. Murag lami kay tama to ba. Siya mo itong tanawon pre kung sa resulta siyang pagkaon sa bitsi. Anak rin, sumpok na pa. Sumpok sa kami. Asan mo kumpare? Gani tigaan yung nila. Sakto yun ba? Yati 24/7 din yung ganon mo ha. Suluhong ko rin huwag dab. Pakal nito ba? Maungit rin pa tama yan. Uy! Hindi gini ng 24 paris, 24/7 eh. Tuwan apre nagpitok-pitok na mata. Patay ka lang kapareha ron eh. Sugod na buwang babaan. No. Grabe ka ba, pre?